and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Nasayra ni Michael nga wa mosulti niya sa tinuod si Emily. Bahin kang Rafi nga bisita nila ni Antong Tungura nga birthday sa iyang inhan. Di kay ubos kayo ni Michael ang iyang nakita. Unya, dito usab silang panimahe ni Emily, hubog na si mama niya. Labi na yun, si Rafi. Gabi na, Rafi. Dili magpakagabi eh. Sige na. Ayaw siyag pag sa pagpauli, Emily, oy. Kita ba yung basulong ng mga disgrasya na. Pahawayan na ng rape. Sayo pa, oy. Alas 10:30 pa. Pahawayan na. Lingkod niya sa sopa. Imo gining sama. Gipugos mo siya painom. Duha raw to ka botili ang iya gipunan gyud nimo. Tanawa ka o hangtod ka nahupog ka. Oy, happy lang. I want to enjoy. Happy lang kay Konak. Very happy sa akong birthday. Uy, unta na ne. Natog na sa rape. Ay, bitaw na tuog na. Og ikaw katuog na sab. Pagduog mo da sa sofa. Hoy! Sa pag... Ang makakanaka ka? Oy, ibalintan niya siya sa imong kwarto. Kamoy pagdog. Hubog na gid ka ma. Grabe nakakahubog. Karon lang gyud ka mag-iningon-ini. Nak, lipay kaayo ko, nak. Nga miabot ko ining pangidara. Senior na ko, nak. Senior na ka. O niya, nagpabadlong ka. Mauna. Uy, Sige. Diyan na si Rafi. Nay, natuog naman na. Arin ako sa kwarto na ako, ha? Happy birthday again, ma. yes. Thank you, nak. Thank you. Bayan, no? Ipasagda na baya si Rafi ni Emily. Ay, Day, Emily! Kabati pa ka, Day! Namalin na nato si Rafi na sa kwarto, Day! Na, suluha ma, oy. Itumanan ta na kasi mo gusto, ha? Mao nga ay na kog sa muka. Hasta na. Nabasagda na lang ko ay. Nalipong sad ko da. Ay, lipong ay. Murag linog nalipong. Bugiday ko. Sige lang. Basta kay happy kay ko. Anilang sad ko din sa sala. Dili na ko biyaan ang akong bisita nga si Rape sa monte. Nahilom na sa sala. Naon sa lakas, mama. Hubog ra pa. Susihon ko. Maghinay lang kog apli sa pultahan. Oh. Naghukdong ang celebrant sa lamisa ay nakatugyod. Pukawon ko lang ka. Nya pabalinon siyang kwarto. Si Rafi nakatug sa gid maayo. Di amo na, hapit nila mahurot ang usa ka case nga beer. Ay, Ginoo ko, palahubog gid ni si Rafi. Bahala ka na diha. Si mama lang tingali mo ay hinahinayan kog dasi ang kwarto aron mahimutang og tarong. Maghinay lang ko. Ay, di kay tingali makamat mo na si Rafi og si mama. Pero makadaw pa sa akong mama sa... Suwayan ko lang. Dali. Dawi, bukat man. Labi na kay hupog. Pasagdalan ako siya tiniya. Natuog bitaw. Sirado na sa tampultahan. Ay, ilak ko lang. Di ko magkataog. Tuwang akong unahuna kang Emily. Pero nakahibo siya sa pagpamukak na ako ng higay na. Gili mo diha nga dito sa ila si Rapi. Huwag mo ilang bisita. Magkapahibos. Magkalkot. Kipati kong kalagot kang Emily. Ug labi na gyud kang Rafi sa monte. Gabi na kayo.
ang gabi na. Wala pas dong rape. Gihulat-hulat ko manunta siya. Nakatagpilaw lamang ko pinaabot. Imyat! Ay, gitawag ka. Nagmata pa di si Rida. Imyat na iba kung nagmata ka. Hayag ang suga diha sa silong. Oo, sir! Wala pa ko makulog! Daliw na! Ha? Oo, sir! Ay, malagigihulat na ako sa rapi, sir. Wala pa man. Bag-o pa gani siyang misaad ako nga dili na magpakagabi pag uli. Ay, basig na lang ang lamang to, sir. Kay, napahibalo man to na akong ganina mo ato lagi sa birthday sa inahan natong Imela. Katong crush man gud kaay na niya gang bayana si Imela. Nahibaw ko imyat. Pero tungang gabi na. Alauna na gani hapit. Ako nalay paabot lamang niya, sir. Magay pagtuon ako nga, nalangan lang to. Ay, kana lagi ay nga kanang hawid-hawid ba? Hawid-hawid. Mura ba dyan ay makalangan ng paulit, sir? Na, ako na lamay ulat niya. Na sige. Og sultihi nga wa ko makatug pag pinaabot niya, ha? Ay, Sige, imyat. sige, sir. Sir. Naunsa, matods dong rape. Ay, maayo na ba unta? Ang ilag relasyon ron ni daddy niya Ida. Daoray. Agoy kadlahon na. Wala pas dong rape. Ginoong ko, Lord. Wala ba kalinitabo niya na simba ko lamang? Ay, gusto niya ito, ay. Nalimot lamang ako. Nagdala man dito cellphone. Agay, wala dahil ko kahuna-una ay. Be, manawag ko. Kisa ron cellphone, Emily. Anya sa kilid ang akong cellphone. Ikaw, Rafi, tingali. Dili ko manghilapot. Bahala na. Siguro kung nga iyan ang daddy ang nanawag. Imo na ng problema, Rafi. Ay, pastilan. Sige lang magrang. Aguray. Mikulbaan malinoon ko ina. Puntag na hapit. Alas 3 na skadlaon. Ay, naman ni Rapi, ay. Nabalakan na ka. Wanay noon ko makatog. Katlaw na. Oh, ang akong cellphone. Si Michael. Nanawag sa ining orasa. Hello. Enjoy ka ba sa birthday ni mama mo? Natural. Enjoy, cute. Ano pa nanawag mong kaining orasa? Katlaw pa. Kasamog ba ko? No, dili sa ingon ana. Naipong lang ko. Sorry. Wa magugo magkatog. May problema pa, mao nga wa ka makatuog. Ha? Sige, magkita mo dito ugma. Monday na, Mike. Sunday pa ya ugma. Tabangan ko si mama sa mga buluhatan diri. Monday ta magkita. Okay. Bye. Hello, Mike. Hello, ayo sa... Hello? Gi-off man. Ug murag may kayo po siyang gibati. Murag... Ano ka? Wa ko na siya makatuog. Sa kay problema? Namakak siya na ako. Milimod siya. Kung anong ingon man ini, nakita ko nga dito si Rapi sa ila. Nga naman, Emily, usa may buti pa sa buti ni. Magkalagkot. Magkalagkot! Agaray, kasakit sa akong kalawasan. Ay. Uy. Niaday ko sa gawas. Og si Rafi. Pastilan.
Maugid ni naanin ako sa pag-inom-inom gabi eh. Uy, Mele. Day, wa man lang ka na mukaw, uy. Bisan pagpabuthan pa mo grebentador ma, di gid mo ka matngon. Hubog mo kaayo ka. Uy, kain ko. Ay, dong, morning dong rape. Oh. Nagparehas lang ta. Dinhi nakatog sa sala. Uy, mau ba? Sorry, tita. Emily, sorry. Uwawa ini, oy. Ay, wa kay angan ka uwawan, uy. Gidapit gud ka namo. Birthday gud nako, nalimot ka. Oo, tita, pero nauwaw kay ko. Sige, tita. Adto na ko. Sorry, good kayo. Emily, sorry nga, naghasol ko. Okay ra Rafi oy, may rasab nga wa ka mapauli. Mag-driver ba ka? Delikado. Og yun. Og yun, Joy, sad kaayo mi si Emily nga mi anhig yun ka dong. Oo niya, okay na gid ka nga mag-drive Raf. Nawasan naman ka ka. Okay raman unta gihapon kung gabi kong ipauli. Daghan ang higayon nga mo pauli ko nga nakainom ko. Mao ba? Oh, dili ka na laing tao para namo dong, oy. Oh, unya na uli. Unya na. Magpalit kog puto og pandesal. Unsay gusto nimo? Kape o sikwate? Magusto na siyang mo pauli. Limonsito. Unya ra lagi human og painit pa uli. Wawag na ko ini, Ay, tita. ayaw, uy. Ayaw na lang, tita. Puno pa kay untiyan sa beer. Wa ko'y ganang mukaon. Salamat lang, ha? Emily, sorry gid kayo, ha? Okay lang Raf. Sige. Adto na ko. Tita? Amping sa pag-drive nimo dong. Yes, tita. Amping. Unsa kay kasulti sa mga tao mga nakakita niya, magikan dinis ato ron. Ako na say mapuno sa mga tabi ini ma, nga buntag na nanaog si Rafi. Oh, naunsa? Minioon good mo? Aron mawa nang ngilad nga tabi. Daga ka, ulitaw si Rapi. Ipakasalta mo. Ma,